Kaning gisulti ni Kristo sa atong ebanghelyo, mga igsuon, mao ni siya'y gitawag og mind setting or mind conditioning. Pwede sa nato ingnong heart setting or heart conditioning. Kanabang sa dili pa ta mosugod pagbuhat sa gisugo ni Hesus, kinahanglang nakakondisyon ang atong hunahuna. Ug unsa may conditioning sa atong hunahuna? Nga sa atong pagbuhat sa sugo sa Ginoo nga mao ang paghigugma, pagpasaylo, pagpaubos, pagpangalagad, pagsangyaw sa kamatuoran ug hustisya, pagsangyaw sa ebanghelyo, mao man ni ang atong misyon. Inigbuhat nato ani, ang ato gyung masugatan, prisohon ta, bunogon ta, unsa pa lain, kanang butang-butangan ta, lutuson ta, awayon, usahay patyon pagyud kuno matud pa ni Hesus. Unya unayon pagyud ta pag muunay pagyud buhat aning maong mga pagpanglutos, ang ato mismong mga kapamilya, igsuon, amahan, ginikanan, mga suod nga higala, muunay. Sa inyong paminaw, nahitabo na ba ni sa inyong kinabuhi? Na ay asawa, giunay nagluto sa bana, ang bana, giunay gluto sa asawa, ang pari, giunay ra sa gluto sa iyang isig kapari, sa iyang obispo, ang obispo sad, gisaway sad mais mga pari, ang Santo Papa, usahay, maura say muluto sa iyang mga kauban, usahay sad ang Santo Papa, sigihan sag saway, i-post pa sa social media, butangan pag sungay-sungay, ana, na, ana, nangabot na na karon. O nganong nahitabo man ni, kay gitag-an na ni Kristo. Ang iya pa yung katapusan giingon din sa Ebanghelyo, magdumot kaninyo ang tanang mga tao tungod kanako. Ang rason ni ana tungod kay ang kalibutan giharian na sa yawa. Dili naging harian sa Dios ning kalibutan, iya ni siyawa. Ug unsaon man nato aron nga bisan ang yawa mo'y naghari sa kalibutan, ang kalibutan makapalangit lang gyapon? Usa ra gyuy buhaton, magantos ug magpakamatay ta. Ug mao nay atong gipasidunggan karon, Red Wednesday, nga makat-on unta tang magantos ug magpakamatay dinhi sa kalibutan. Di ta mangita dinhi og kalipay nga permanente. Ang pagpakamatay ug ang pagantos mao gyud atong ikondisyon. Gilingay mong tupad ing na kondisyon ako patay na ni. Ano, no? Adi day kondisyon ako magpakamatay nako para nimo. Oh, ana, sus, nindota na. Kanindot unta, no, moingon dayon ang asawa inig uli ro ninyo igsimba, human ninyo paminaw ani akong humili kamo mga online parishioner, moingon dayon mo, "Kondisyon ako antoson tika." Moingon dayon na imong bana, "Ako sa day kondisyon na sad ko magpakamatay nako para nimo." Wa na linaw dayon. Moingon sa ding ato mga politicians ang side diri speakers, "Kondisyon ako din ako masuko nimo." Kadto sa usab, "Kondisyon ako dili nako mangaway nimo." Hasta linaw dayon. Mao ni ang solusyon. Pero duna gyoy panahon nga bisan pag moingon tang kondisyon ako antoson tika, paantoso na gid noon tag maayo. Moingon ta, "Kondisyon ako magpakamatay nako nimo," patyo na gyud hinuon ta. Mo na kining atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, "Dako og katingalahan ang tanan mong mga buhat, Ginoong Dios nga gamhanan." Unsa may labing dako og katingalahan nga gibuhat sa Ginoo? Ang nagsunod niya, sama sad niya ug sama ni Maria. Bisan paggipaantos, bisan paggipatay, wa gyud masuko. Di ba dako kayo nga grasya? Kana bang paantoson tag maayo, patyon pata, pero di gyud ta masuko. Gilingi ana sa imong tupad. Ing na tamparuson kag bali-bali, di ka masuko. Ing na kono. Libakon ka kada adlaw, di ka masuko. Eh, ing na kono be. Nya moingon din siya, murag kondisyon ako nga di na ko masuko. Ah, wa na. Dool na kay Ginoo diha. Mo na diri sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga dunay panag-away sa talan-aw niya mga katalagman, natoy anghel, unya naay kadto ganing mananap. Nagbarog sila daplin sa kadtong bildong dagat og nagdalag mga alpa nga hinatag sa Ginoo. Nag-awit sila sa awit ni Moises, awit ni Moises og awit sad sa nating karnero. Kay nganuman, matod pa diri, tungod kay kining mga tawhana nakabuntog sa mananap og sa iyang larawan dinhis kalibutan. Kinsa maning mananap? Mao ni ang yawa. Nya giunsa nila pagbuntog? Pinaagi sa ilang pagpakamatay. Kini manggong pag-antos, mao gid ni siya'y the best weapon against sa sala ug against sa yawa. Mao bitanang naay moingon ako, "Pader, tabangi in taon ko diri, blessingin ni akong balay para mawa na ning yawa." Nako, di gina mawa kay ang yawa usahay mo blessing sad na. Yawa ba? Mao sa na mo blessing. Mo bendisyon pa mga nag holy water o kana mga asin. Ang yawa ba? Kamao na siya ana god. Di man sana siya mahadlok nga mo duol-duol og hain ang Ginoo. Abot mo na siya langit gani, moadto mo na siya ngadto. Anako, usa ra gyud makapawagtang sa yawa. Una, kamao kang muantos sa iyang gipaantos nimo. Kana bang mudawat ka nga iya kang gipaantos, sama ni San Roque, gibutangan siya og sakit. Tabang mo tato siya pang-ayo ato masakiton, gibutangan siya sakit, iyang giagwanta, iyang gidawat. Ah, patay, wa kaduot ang yawa. Saint Therese of the Child Jesus, sa iyang pagka energetic nga pagka magka madre nga batanon pa kaayo, 19 years old, gibutangan siya og sakit nga tuberculosis nga wa pay tambal atong panahona. Gidawat ni Saint Therese 5 ka tuig, way reklamo, gaut-ut ang iyang lawas hangtod gyud siya namatay. Wa gyapon kadot ang yawa. Nahimo na noong santa si Saint Therese. Og practically ang uban natong mga santos, daghan ang giatake sa yawa nila. Saint John Mary Vianney, Saint Francis of Assisi, Padre Pio, pulos gini gipang atake sa yawa sa daghan kayong klases pag-antos, pero wa sila mo reklamos pag-antos, ilang giantos nga mapaubsanon. Napildi ang yawa. Unay una nga. Ikaduha, alagari ang imong mga kaaway. Munang niingos Kristo, "There is no greater love than to lay down your life for your friend." Nya kinsa man atong friend? Matod pang Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Sayon raman alagaran ang mga buutan kana mga taong gasigig atiman nato, sayon kay na alagaran. Kaning pare, sayon raman ni alagaran, ginagmay raman nigdiman. Pero kanang taong nagsigig pangaway nimo, nya mo imong alagaran, porting lisura. Pero diha dapita mao na gid nay gitawag og the perfection of our lives. Matod pang Kristo, kung mahigugma mo sa inyong kaaway, mahisama kamo sa inyong Amahan nga atuas langit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. O giunsa man sa Amahan pag-atiman ang tao, ang buangon ug ang buutan. gihatagan niya sa equal nga pagtagad ana, no? Mo na diri sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo, kung dad-o na mo, budhian na mo, paatubango na mo sa mga hukmanan, ayaw mo kabalaka kung unsay inyong isulti ug unsaon ninyo pagsulti. Tagaan ra mo ana sa Espiritu Santo. Unya ang kaalam nga ihatag ninyo, way usa sa inyong mga kaaway nga makatubag ug makapanghimakak. Kana bang moingon kaniya, "I love you," nya gitamparos dayon ka, nya moingon gyapon kang "I love you," dili gina nila ikapanghimakak nga ikaw di ay gasunod sa Ginoo, kay nganuman nakita man yun di makapanghimakak. Ang kasakita sa dana, pader, tagaan lagi ta sa Espiritu Santo sa kalig-on ug sa gahom. Diha ta mulaom, ug sa atong pagbuhat ni ana, mahimo gid tang malampuson.